Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Good morning sa tanan. Dr. Kagapi ni Dr. sa Kahanginan na bali wala ko last week kay nagkasakit ko. So kung wala mo na tingala, medyo tingala mo na wala ko diri karon katong last week. So ang number nato sa Dr. sa Kahanginan is 0991 215 3123. So usabon lang nako ang number namo sa Dr. sa Kahanginan is 0991 215 3123. May buntag sa inyo tanan. Mutanan lang ta ko kung okay akong reception diri kay murag delayed lagi niya ko ang streaming diri. Di ko sure. Anyway, ang topic nato karon kay unsa to mga tambal na pwede siya over the counter or pwede sa paliton na walay reseta. Kay nag-viral ba itong kung wala mo kakita sa Facebook natoy sa kababae gipakaulawan niya tong pharmacist kay wala siya gitagaan og irbisartan na walay reseta. So isa man ang mali dito. So kung una-una nimo ang kwan gila to is dahil na mali gid ang babae ato kung tanaw nimo sa medical perspective ba. Pero katong nagahatag dati sa katong babae na gahatag siya reseta kasi naging man tong babae na to una man lagi ginatagaan ko gingani na tambal na walay reseta. So katong mga pharmacist dati or katong mga drugstore siguro na nanghatag sa iya na walay reseta, mali po to siya dati. Okay? So, ingani manggod na. Ngano na uban tambal na ang iyang kwan, iyang pwede sila makakuha na walay reseta. So, kay kani mga tambal nato mga igala, ginastudyohan na siya sa ato ang Department of Health, sa atong FDA, Food and Drug Administration, ginastudyohan na siya. Wala pa'y appeal to mga research sa US, sa mga Europe, o sa ubang pang lugar sa Asia na pod. So gistudyohan na nila. Karon nigawas dito na naay mga tambal na gamay lang kayo ang iyang side effects. Nagod siya gamay pero dili kay siya grabe ka makadaot sa tao. So mao na to siya ang mga tambal na giingon nila na pwede paliton lang sa katawhan na walay reseta. So mo tong ginaingon sa English na over the counter drugs. Mo to siyang ginaingon nila. Over the counter drugs mo na sila. So sa asa mo to mga tambala to. So para sure lang mangitatag kopya. So kaning gikan sa FDA or sa atong DOH, ang isa ka example sa over the counter drugs kay katong mga tambal sa ilanat or kalintura mao to mga paracetamol. Okay? So kana sila gitanaw nila na pwede day siya imnon sa mga katawhan na gamay kayo ang side effect or walay side effect sa uban. So, isa dito pa ay katong mga ginayon nato na ibuprofen. Mao na siya ang katong mga pain reliever. So, una-una ninyo na maski na over the counter tong ibuprofen or katong pain reliever na katong paragod sa mga sakit sa mga kasukasuan o malawas, napo na siya side effect. Makabuslot na siya og tinai kung sobra-sobra na nimo imnon. So, imagine na. So, kato na ganing giingnan nato na over-the-counter drugs siya. Or kato mga tambal na walay reseta, makakuha gyapon ta. Naman day gyapon yung side effects. So, unsa na lang kaya tong dili pwede gikan sa walay reseta, di ba? So, napay uban, pwede po tong pang-diarrhea na to. Katong ginayon na to ng loperamide. Mao to sila ang isa pod na pwede na to kuhaon na walay reseta. So
katong mga atong allergies or katong mga cetirizine, loratadine, pwede po to sila mapalit ninyo sa butika na walay reseta. Pero bawal na sila imnon kung nagadrive mo. Nakuha ninyo? Ika na sila makatulugon mo. Unya, ang inyo ang reaction time sa pag-drive, dili kasing reactive kayo kaysa katong wala ka nag-inom. So, i-check lang ako. Excuse me. Anyway, napatong uban, katong mga antacids, katong mga para gani sa hapdo sa kuto-kuto, pwede po ninyo to paliton sa butika na walay reseta. Okay, so katong mga para sa sipon, katong mga phenylpropanolamine, katong gani mga Newsep, pwede po to sila paliton ninyo sa butika na walay reseta. So, na-mention na ako sa inyo, sabon na ako, paracetamol, para sa kalentura, ibuprofen, para sa sakit sa lawas, katong mga para sa diarrhea, loperamide, katong mga para sa mga allergy, cetirizine, loratadine, pwede na siya, paliton, katong mga antacids, o katong mga phenylephrine or phenylpropanolamine. Mo to sila ang gamit sa atong mga sipon. So, katong uban, labaw na katong nakitaan ninyo na naa sa katong na-viral. Katong nag-viral, irbesartan. So, kuan man na siya, tambal man na siya na angiotensin na base na tambal para ikuan niya ang imuhang kidneys para mo musaka yung potassium para mo gwapo ang imuhang mag-lower sa imong high blood. So, ngano siya bawal sa over the counter? Kay kana man gud mga tambalan na ang higala kung makasabot mo, kailangan gud na sila i-monitor. Kaya kung sobraan na nimog inom, bawal man na sila sa mga naay mga sakit sa kidneys. Kay musaka man na inyong potassium. Okay? So, imagine, nato isa ka pasyente, ni continue lang siya og inom ato natambal kay gi-reseta sa iya tung una pa sa doktor. Wala kasi ni balik recently. Unya, nagtanaw, nag-inom siya atong irbesartan, wala siya kabalo na naghinay-hinay na day kadaot ang iyang kidneys. Unya, karon nag-inom siya atong irbesartan, wala siya ni atos doktor, ni palit lang siya sa pharmacy. Musaka to yang potassium karon. So unsang may tabo sa iya? Patulon siya. Magka-problema yang kasing-kasing. Pwede siya kung sa layman's term lang, magka-heart attack siya. Layman term lang na, wala ko niingon na moto siya ang may tabo. Magkuan siya, mag-arrhythmia, magka-problema siya sa iyang kasing-kasing, dili maayo ang pag-pump sa iyang kasing-kasing, paadto sa iyang kamatayon. Okay? So imagine, ingana tanang tao, daghan kay mga matay. Plus, ang katong iadto na tambalon, 6 months siya bantayan. Unya, i-adjust sa doktor, dili siya, sakaon siya iyang dosage or babaon ang iyang dosage. Mao to siya ang rason ngano dili siya forever na ingadto ang iyang na walay tambal na walay balik-balik sa doktor. Kay pwede man gud kung nagka-problema ka dito sa kidneys na ginayon nato. Kambyuhan na sad siya lain. Napoy uban nakadug na mo ng losartan or amlodipine. Di ba ano man na siya kanang maintenance man na ninyo? Kana siya makadaot man na sila og katong mga kidneys kung dili ninyo tarongon pag-inom. Kulang siya, makadaot. Sobra siya, makadaot. Makadaghan pa siya mga maghupong ka, makadaot sa inyong atay. Depende maguna sa doktor. Mao na to sila ngano daghan tambal na dili pwede imnon
kung walay ano sa lisetas doktor. Balik ta dito sa irbesartan. Kalimot mangud ko. Puntahay lang katong babae na niya to sa pharmacy. Ipakaulawan niya tong pharmacist. Kaya ang pharmacist di man gyud manghatag. Ni give in ang pharmacist, ni give in siya, murag niya na siya na murag naulaw naman ko kay gi-video naman ko. So check din ako FB kay dito sila ka-type. Sige, balik ta ha. Okay. Sige, balik. Anyway, so kung wala ka type, maka-type na mo karon na mali lang ako sulat dito. Anyway, balik ta sa irbesartan, gipakaulawan siya. Karon, pagkapakaulaw sa iya ni give in tong pharmacist. So karon, pagkakuha na tong pharmacist, nanghatag si tambal, di ba? What if kung katong babae na siya'y buntis siya? Buntis ang babae. First trimester. Mga higala, maka ano na siya. Maka-abort na siya baby, ang irbesartan. Wala mo kabuluan na, no? Wala mo kabalo, kay dili mo doktor. Maunang importante na magpareseta sa doktor. Kay karon, gitagaan to sa pharmacist ang babae o tambal kay namugos. Buntis na itong babae, wala ta kabalo ba? Wala sa kabalo, unsang edad ato. Wala mo kay ano, basta napakita lang na ingani siya, namugos siya, gipakaula na itong pharmacist. Karon, itagaan siya nakunan ang babae, nawalaan ang baby niya. Isa man iyang basulon, be? Igna daw ko. Isa yang basulon. Di ba ang pharmacist? Di ba? So, unsa yang buhaton sa pharmacist? Kaya niya naman siya, niinom na ko aning tambalan ni. Niya, gitagaan ko sa pharmacist. Nakunan ko, na-abort ko. So, unsang itabo? Kasuhon niya tong pharmacist. Okay? Wala og lisensya ang pharmacist. Mauna na karon maano kita na mali gitong gibuhat ato niya. So, i-check daw ang comment section kung okay na ba. Anyway, so balik ta. Yun sa pag ingon nato na over the counter siya. So, balikon lang nako, naalay mga uban tambal na over the counter. So, may bala na nimo kung wala ka nakapaminaw or wala ka naka-research about ana, makastorya mo sa pharmacist. So, pwede ba na ako ni palito na ay reseta or wala reseta? So, mo nang buhaton ninyo. Okay? So, excuse me. Karon, ga-error dog yapon, di sila ka-comment. Taam na to ni na nagka-problema man gyud. Check lang nako ha. Sige. Anyway. Oh, Nana. Good morning, Dr. Kagape. Watching FB Live here at Malita, Davao Occidental from Arlinda Cedeño Reyes. Good morning kay ma'am. Nagka-problema ta sa atuang Facebook Live mo na nagka-putol-putol atuang agi. Pasensya na sa radyo. Katong nga nasa radyo, kung gusto mo mag-text, natay number na 0991-215-3123. Usabon na ko ha, ang number na to kay 0991-215-3123. May nangatol ako ang tutunlad. Good morning, I'm watching live from Neng Torres, Manelo, Sayon. Good morning, thank you kay sa inyo tanan na nag-suporta sa to maski na nagkaubo-ubo na ko diri. Katul kay ko ang lalamunan mga igala. Tapos o tala sa umangod ngano daw ang uban over the counter na tambal
uban dili. So katong wala nakaabot, sabon lang nako na gi-research ang FDA or Food and Drug Administration. Itanaw nila kung sa tong mga tambal na walay side effects kayo, pwede to sila over the counter. Pero katong uban na kailangan og katong labaw na katong mga maintenance, kailangan na sila obserbahan for 6 months or 3 months. Pabalikon dayon ka. Kay kung magpataka ka og inom ana, ako yung perwisyo na sa imong lawas, pwede pa magubain yung kidneys, pwede pa magubain nyo ang liver, pwede pa magubain yung kasing-kasing, excuse me. So, ang pangutana ni John Padillo, good morning po Doc, tanong ko lang po kung anong magandang gamot sa ubo, lalo na po kung Makati ang lalamunan. Salamat po. Pariyata dyan. Nagkakatol akong lalamunan, pero ang first aid yun na niya is Ambroxol. Muna siya ang pinaka-common. Pwede po ta maglagundi. Kanang lagundi na capsule, gikan na sila sa herbal medication, karon approve na siya sa FDA para sa ubo. Muna tong perfect example na gikan siya sa herbal, isadihan siya tarong, nahimo na siyang tambal. Okay, so muna ang tamang pamaagi. Karon gina-dispense siya sa mga doktor. Mga lagundi or lagundex ang ginaingon nila. Kita na mo ana sa advertisement, ibutang nila dito na para sa ubo. Walay nakabutang na mahalagang paalala, ito ay hindi gamot, di ba? So, isa siya kay perfect example or gwapong example na ang herbal di ay pwede man day siya matambal kung studihan lang siya tarong. Okay, so Ma'am Lily Gonzales, good morning. Good morning, Doc Joy. Good morning po sa imo, ma'am. Pasensya na to ko sa mga tao na wala ka chat ganina na ay naka-on na settings. So, itong topic mo karon kay natay mga tambal na over the counter or dili over the counter. So, nadere ikan kay Ma'am Kanyete. Good morning, Doc. Mga anak ko, CS ko, magkasakit akong likod. Katong injectionan sa anesthesia. Normal ba ni, Doc? Unsay tambal? Ani. Asa ka na, ma'am, na cesarean section. Tapos, pila ka adlaw ang sakit sa imong likod. Kay ka na may nga na, dapat ka mo balik sa imong anesthesiologist. Kay pwede na siya na nag-infeksyon kung dugay na kay siya or na dito'y nag-leaking. Labaw malipong ka. Di ba ko palayo? Pero ang normal na siya kung dali lang kayo, mga one day, nagyapoy sakit, mag-take lang kag pain reliever. Okay, ma'am? Okay, so dali kay Ma'am Sarah Critserver, murag last week pa yata ni Doc, mangutan ako ngano akong bana if magulitan niyang bukton, hugot, mulutaw dahil ng dugo. Akong bana di Doc, imong papa, doctor since 2006. Namang good brain cancer akong bana, mga 6 months ago. Ingana iyang skin, naglutaw ang dugo. Unsa ang symptoms na Doc? Kung gayon mo na naglutaw ang dugo sa ilalom sa panit, na siya ay ginayon nato na hematoma or na siya ay subcutaneous na emphysema. Depende na sa or na siya ay bleb or blister. Gusto ni patanaw na niyo sa doktor kay dili ato maingon unsa nang ginaingon nimo nagalutaw. Pero ang tambal ana kung nagatake siya itong mga blood thinners, unangin lang siya sa kadali kung medyo dugo ang itsura. Kay kung padayon na nimo, mudako na siya samot. Okay? So kung kana man ako ang na-imagine sa imong gingon, ma'am, whichever, ikuan lang. Pato na lang doktor kay dili ko sure unsa na imong ginaingon. Mas maayo nang makitaan sa doktor. Ikan sa text message 6458 clinic schedule today.
Ang clinic na ko schedule sa Dr. Kagape diri sa Suite 21 UM Multitest, Ponciano or Bangoy Street. Monday to Saturday, 7 a.m. to 12 noon. So Monday to Saturday na siya, 7 a.m. to 12 noon. Text lang mo daan sa akong secretary. Ang number niya ay 0995-221-8007. Usabon lang nato ang number niya kay 0995-221-8007. Magpaano lang mo sa iya kay para usahay man kun opera mo nang dili kay ko ka tubag ka clinic. So nadiri gikan kay 1681 April 3 na siya nag-text unta nakadungog ka karon. Morning doc, as lang ko ba sakit kaya akong lower tiyan ubos gyud sa pusod. Gikan sa wala hangtod sa tuo. Sakit pisliton unya medyo sakit pud akong kinataw og ihi. Inig-ihi doc, unsay kaning tambal? Salamat. Kung lalaki ni siya, kinitaw, pwede na siya UTI or na kay prostate na problem, prostatitis. Kanang nga na, kailangan siya antibiotic. Unya, tanawon siya kuuton sa lubot sa doktor, imong lubot. Para tanawon kung dako na gyud kayo ang imo ang prostate. Kay kung dili na siya madala og tambal lang, opera na siya. Pero dili ko ningon ng pag-ato ni doktor, mag-opera dahil mo dili. Na siya trial na 6 months. Kung madala ganis tambal, dili kailangan operahan. 0555 April 10 ni siya text. Dok, epektibo bagyapon ng baraton na tableta. Salamat. Salamat kay sa imong text 0555. Gwapo kayo ni siya na point. Sis May. Pag generic gani siya, epektibo gyapon na siya. Wala man sa gibutang sa government diha na kailangan ni generic ang tambal, dili brand name, di ba? Generic o brand name. Kaya sabon ako, ang generic toothpaste, kung tayo lang ba? Ang generic, katumbas na siya sa pangalan na toothpaste. Ang brand name, katumbas na siya sa pangalan na Colgate, Pepsodent, or sa bato. Okay? So, Crest, katumingan na. Giyan na sa government na kailangan niyo ibutang ang generic sa reseta. Di mo magbutang nito Colgate lang. Magbutang mo nito toothpaste, open, close parenthesis, Colgate. Kana mga na, epektibo na sila. Dapat dito po mo sa pharmacy na gwapo ang ilang reputasyon. Kaya pwede man na sila magkuha og tambal, generic lagi daw. Katong mga pangit na pharmacy na dili gyud sa gina-check permente. Pwede man makasulod dito ang mga tambal na binuhat lang sa plain katong gi-fake ba, fake medications. Pagbantay mo ana. Kay nagyud ko in taon. Naibala na natong una na naga-fake anang tambala. Labaw na kaning paracetamol. Ana ko na dili mo konsensya. Gi-fake ninyong paracetamol. Kung saan na lang kung magpatulo ng mga bata. Kaya kitagaan yung paracetamol, wani baba ang fever. Hindi, matugin mo sa tungod lang sa kwarta. Sa kahakugan ninyo sa kwarta. So, ayaw ninyo kuha na panginabuhi na. Makaigo mong laing tao, mag-fake mong tambal. Sabon lang ako, kinagyaw-yaw na ko. Ang generic, okay na siya. Makatambal na. Okay. Nadre kay 5994. 56 years old, male, Tagum. Karon na siya nag-text. Dok, akong BP, 96/56. Mudangon na nako ang tambal nga losartan, amlodipine, unsay maayong buhaton. Salamat sa imong text, sir. 5994. Dili nimo siya undangon. Kay kanang yan na 96/56.
okay pa man na siya, dili man na siya baba kayo. Tapos kung wala ka nalipong, ato balik sa imong doktor, kaya adjusto na siya kung nalipong ka. Kung nilain mong paminaw. Pero ang maintenance gani, pag na sugod na gani, labaw na kaning mga para sa high blood, di na mo undangon, mo ganing maintenance ang tawag na nila. Pero kailangan sila bantayan sa doktor for 6 months. So karon, mag-break lang sa ta kay atong word sa atong sponsors. Mo ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan. May muntag sa inyo tanan, Dr. Kagape ni, doktor sa kahanginan. Balik ta sa atong programa. Salamat kay sa pag-ulat sa tuwang sa mga commercial nato ko sa radyo, katuban. Sa FB page, magtanga lang mo diha. So, mo ni si Dr. sa Kagape, doktor sa kahanginan. Ang number na to kay 0991-215-3123. Mao na siya ang number na pag-text mo, mangutana mo kung may problema. Kung live ko, okay? So, dili ko mo tabagan na kung dili na ko live. Okay? So, dili ko nag-take og mga pangutana sa gabi. Dili na nako style. Okay? Gusto na ako makita na akong pasyente bago ko mong hatag og tambal. Dili ko basta-basta manghatag og reseta. Unta kasabot mo. So, ang schedule na ako kung naantoy ng utana ganina man good. Monday to Saturday, ang clinic na ako 7 a.m. to 12 noon, half day lang na siya. 12 noon, mag-cut off na gyud ko ana. Tapos, mag-text mo sa akong secretary 0995-221-8007. Usabon na nako ang number sa secretary 0995-221-8007. Mo na siya ang number na makutana mo kung nabakoy clinic or wala. Okay, so ang topic mo ko na ako ganina kay unsa to mga tambal na pwede paliton na walay reseta. Kung nakadungog mo ato na nag-viral, sabon lang nako, katong babae ang mali. Dili tong pharmacist. Ang pharmacist ang naay tama ato. Kay katong tambala to na irbesartan, sabon na nako, tarungon na nako ni siya, angiotensin receptor blocker na siya. Na mali ko ganina ingon na ACE inhibitor bro na sa una. Angiotensin receptor blocker. Mao ganing ARBs na sa tawag ana niya. Karon kung dili mo kasabot ana, pasabot na dili mo doktor. Dili mo magpatakag inom ana. Kay daghan na siya og side effect. Isa na dito, paminaw. Kung daot inyong kidney, magsamot mo og kadaot sa inyong lawas. Kaduha, kung buntis mo, pwede mo makunan og bata, mahulugan, ma-abort. Okay? So, kung katong babae na to, buntis to siya, simba ko palayo, nagsigi siya inom og irbesartan, nawa siya niya tog doktor, wala siya ning hatag og reseta, pwede siya makuhaan atong bata ato. Okay? Unta, dili to siya buntis. Kanala kong maingon. So, ayaw magtuwa ng mga lagi, viral. Kagi pa kaulawan niya tong pharmacist, kaluoy ato niya. Tama tong pharmacist baya. Okay? So, nadiri, text messages from 7254. Dok, kung ang usa ka lalaki magkasakit og prostate, unsay pangalan sa tambal epektibo para sa makadepensa og prostate? Usab sir, kaning tambalan ni daghan sila, isa na ito ang tamsulusin. Pero kung magpataka kag inom ato, malipong ka, or kung naay cancer, simba ko palayo, mga tok na lang ta diri sa table, musamot ang cancer. Kuha ninyo? So, dili ta pwede mag-inuman na kita-kita lang. Okay? So, shoutout daw sa taas daw guys sa FB. Yun ako mangod. Ako mangod man ang Nadia sa FB niya, ang nag-edit niya,
MTRCB dia. Good morning, Doc. Watching from Catalunan Grande from Cres Aida Ginobeagon. Kay Sir or Ma'am Juda Natividad, maayong Dr. Kagape Jr. o kanatong tanan watching from Samal, Igacos. May mutag sa mga taga-Samal. Ako ang first cousin, Sunshine Kagape. Good morning, Doc. Congratulations na yan ang igsoon ng producer atong Under Parallel Skies. Katong na si Janila ba to? O katong itanaw namong sini ganina? Gapon. So, congratulations sa ilang pamilya. Na sila ay first movie diri sa Pilipinas o i-show nila sa Singapore o sa Thailand. Diri sa Davao, hinay kayo siya na movie. Wala kayo nagkatanaw. Medyo ano lang kay ko kay wala kayo nagkatanaw. Paspas lang po nila gikwan. Pero okay ba yung movie? Dili kay ko kayo nagkatanaw o kanang kanang Filipino movies kay kurnihan ko ba. Pero okay ba ito yung movie? Na siya halong pagka westernized, modern ang iyang themes. Dili siya katong pa-cute lang gani. So katong mga yan to, himigan yung tanaw ato Stilan. So kanaman yan di kay ko ganahan mo tanaw. Labaw na ka ng balik-balik. Kaya kaning gikan sa Hollywood, niya gi-adapt lang nila Pilipino. Stilan. Wala ba yung originality? So nadari gikan kay 4269 from Eds from Davao City. Unsa kayang rason daghan kayo barikos murag dili na normal unsay maayo tambalani? Ang barikos manggod nibigay ng imuhang valve sa imong mga ugat, labaw na katong veins sa giningon. Kana siya tungod na siya sa kadugay nimong tinigdog sa imong trabaho siguro na. Pwede po nibugat ka. Pwede po nabuntis, unya nagsigig tingdog, unya lahi po ang iyang hormones. Moto yung chemical sa lawas, nibigay ang kwan. Pwede po na nasa imo ang pamilya, lahi nimo. Kung naganagid kay siya, natay ginatawag na tambalana, the flu na siya. Dili na nila ma-dispense kung wala kay reseta. Pero kung tayo dili gid siya maayo, operation gid siya. Ang tawagan na niya vein stripping. So tanggalon to mga varicose para dili siya moabot sa panahon na mubuto na siya, lisod na kay sa ayuhon. Okay? Kung kinsa man tong nakakita nga na kasabot na mo nga kailangan siya tanggalon. From gikan kay gwapo ni kay related sa tong topic 0898. Kung wala niingon ng doktor nga mobalik sa iya after hatag og maintenance nga tambal, example amlodipine, kanus ako mobalik sa iya ha. Okay, tama. Mayo kanina siya na tubag 0898. Tama kay nim tubag. Kung ang doktor wala niingon sa inyo na mobalik mo, banga to sa doktor. Okay? Kailangan na siya mobalik. Every 6 months na ang minimum niya. Okay? Pag after ni mong 6 months niya, tanaw na niya kung okay mong lawas, wala na epektong tambal, or gwapo ang epekto sa tambal, i-monitor na niya ang imong kidney function, yung liver function, ang tanan function sa lawas. Padayonon ka na niya. Or napayuban mo balik after 1 year. Kato siya sa general check-up nimo. Pero kung wala niyo ng doktor na dili ka na mobalik sa iya, kailangan ka mobalik sa iya para lang mo follow up sa imuang tambal. Okay? Tama ni mo ang question 0898. So, dagan-dagan po text karon nalipay ko. Kay usay gani mawad-an go og topic. Kaya akong buhaton, basahan lang ako ninyo ang mga shoutouts o ninyong mga text. Malingaw na ko. Malingaw po ko diri kay di na ako musti istorya na ako ra isa. Nadiri kay 8729. Gikan kay Jean Ningas, 71 years old, Nabunturan. Good morning sa mga taga Nabunturan. Good morning kay Jean Ningas. Mao ni imong cell number. Ang cell number na ni kaning gigamit nimo karon ma'am is mao ni siya ang para sa doktor sa kahanginan na live. Dili ko motubag ani kung na kay mga
Pangutaan ng sakit kung dili ta sa live. Sakit akong kilid, Dok. Dapat wala usahay mga tol pod akong lawas. Unsay tambal ani, Dok? Salamat po. Kung mga tol imong lawas, labaw nagsakit imong kilid, basig mo, kayo nagyutaan na kay problema sa simbakulang kidneys. Dili lang unta. Basig lang na nakay number 1, UTI, pwede po na. Pwede po na nakay problema sa imuhang likod. Nabikilang siya. 71 years old naman. Pwede po bato. Naibato dito sulod sa imuhang kidneys. Pwede po UTI. Okay? So, naganaga na siya. Pa-check na lang ninyo sa doktor. Nadiri kay Happy Live. Teddy Petalinyo Cubar, Dok, may buntag po. Tita Agna Valencia Lampli, may buntag tita. Balong Francis Rainer, good morning from Tagum, may buntag dia Balong Rainier from Tagum. From Romelin Tutor Segura, good morning Dok, watching live from Matina, Davao City. God bless you all. God bless po sa inyo, ma'am. Kay Sanua Beth, good morning Dok, good morning po sa inyo. Salamat kayo sa inyong mga presensya diri sa mga atong radyo o sa atong Facebook Live. Nadiri kay Ma'am Arsenio, Dok, aslang ko. Epektibo pa may immunize ng baby pa og flu vaccine. Yes, effective na siya. Mao na sila, naghahatag na sila. Kailangan mo na, ang flu man god kay mao nang matingala mo ngano every year man ni siya. Kaning flu man god mga igala is viral na siya, ang kasagaran na niya. Karon, natingala ka ngano natay sipon, dili siya mawala-wala sa tibok kalibutan. Ngano yan dili mawala ang sipon. Kay kana sila mga igala, pas kay na sila mo kambyo o lawas. So, puntahay lang ako ang immunity ang kuan sa inyo ba, security guard sa inyong lawas. Unsa naman dita kalitok. Security guard sa atong lawas ako. Tanaw na ako kung tayo lang kaning ginayon na to na sipon, virus sa sipon or sa kalintura o sa hilanat. Tanaw na kung itsura niya, naka-red ba ni siya og pantalon, naka-red og jacket, blue ang pantalon, white og t-shirt. Pag makita na ko na siya, di na ako nasa pasudlon. Okay? Mahan ako, dili ka mosulod. Na yung mga kagaw na ingana. Pag makita ninyo na sa nakaka-immunity, nagpabaksin na ka, kitagaan kanimong baksin, murag kitagaan kag sample ba na kitagaan ka sa security guard ka, kitagaan ka niyag papel sa imong amo, nakabutang nito, ayaw ni pasudlan ning naka-red og jacket, naka-white og sinina, naka-blue og maong. So, pag makakita ko na, maunang baksin, makakita ko na, anak ko na, dili na ni musulod ni nganing tawhanan ni, bawal na ni. O, kaning sip-on manggod, mangigala, paspas na mo kambyo. Mukambyo na lang sa sinina. Wag lain na siya, lain na yung jacket, yellow na yung jacket, di na red ang jacket, itom na yung t-shirt, green na yung pantalon. So, makasulod tong, pagsulod na tong sip-on na virus, kung ako ang security guard sa lawas, muhan ako na, sige, sulod sir. O okay, wala man nakabutang diri sa kuwang watch list na dili pasudlo ni nganing gisulod. Nganing suot. So, nakuha ninyo, anong dili, unsa? So, mo na every year ang vaccine. Okay? Ikan sa FB Live, Candy Kabanban, good morning. Doc Junior, good morning po ma'am. Sir, anong pet? Long time no see nong pet. Na-miss na ako atong rest house. Watching from Cagapes Private Resort, Bandera, Samal. Salamat kay nong pet. Wala siya ang manager na to sa atong, di man na resort good actually. Wala siya, rest house. Rest house na siya nong pet, di na resort. Okay, naghimo akong papag rest house. So, kay Tita Elna Zabaliero, is it okay to take Lagundi alongside with 2040 for dry cough? Good morning from Cagayan de Oro. Good morning, Tita.
Okay na ng lagundi og tusaran po. Kay kanang lagundi pa dili lang mag-react ang imong tutunlan. Tusaran forte para lang dili mag kuan imong cold area sa imong pwede na sila. Okay? Naa na siya forte kay makatulugon ka na. Mao nang ayaw lang siyang inom kung maga-drive ka tita. Okay? So gikan kay Balong Francis Rainier. Follow up man siguro niya. 39 years old male taking carbamazepine 50 mg per day. Reklamo na ako malipong. Usay panic attack. If dili ka pa sa ginawa kay mag-hallucinate. If undangon po na akong mabalik ang seizures. Unsay maayong alibyo, Dok. Salamat. Kani man kong carbamazepine para na sa mga seizure nimo. Pwede mo na ang side effect ana niya maglipong-lipong yoga. Tapos karon kung ang imong kuan ani kailangan mo mabalik sa imong doktor kay basig lahi na imo ang giano ngano ka nag-hallucination. Basig lahi na imo kay nagapanic attack man pug ka. Basig na kay mga mood disorder ang ginaingon nato ana. 39 years old gano ka naga-take ana, pwede man gud na siya na naay rason sa imuang bukol ba or sa bang rason ngano naka-seizure ka. Pero kung 39 years old ka sa iyo ba nimo magka-take og ingana, dapat ka mo balik sa imong doktor kay adjust na siya or nasa idungag. So mawala akong maano sa inyo sir. Balong Francis Rainier. Wala akong kabalo sa imong history good. So di ko sure kung sa akong yatag sa imo. Ikan kay Boots Damiloko Somoza. Dok, ako mangot babae, daghan kayo hubag sa ilok. Iyon niya matagtiki lang daw. Pero duda lahi akong paminaw sa iya kay nagapayat siya. Hadlok ko kay mama 2020 pass away ng sakit sa cancer. Tama kayo ng kadlukan ni mo ma'am. Kung nasa hilanat apil sa mga bukol-bukol sa ilok, or kung may dagko nagikayang mga bukol-bukol, labaw nagnapot siya sa singit. Wala lang sa ilok. Kunya nagaluya siya, nagapayat. Dagan din mo sa doktor, kay kailangan na biopsy. Basig, pwede na siya lymphoma, simba ko palayo. So, mo nang mas gwapo na muadto mo sa doktor. Okay? So, ayun ninyo ng patugaya. Ma'am Phoebe Gomez, good morning Doc. Okay ra ba ning 90/60 sa ako? Wala ko niinom tambal. Kay ubos man akong BP. Okay na lang 90/60 nimo. Pero kung nalipong ka, Ma'am Phoebe, balik ka sa clinic kay adjust nato na. Daghan rason ngano nagababa na imong BP na nga nakababa. Isa siguro diya ang kulang ka sa tubig, dehydrated ka. So, i-try lang nato na balik sa clinic, itanaw na ko na. Okay, Ma'am Phoebe. Nadali, gikan 8,300. Last week pa rin siya nag-text. Lalaki, 69 years old. Good morning, Doc. Akong ibabaw sa kuto-kuto, dapit sa dughan. Musakit og magtrabaho ko. Unya, musaka akong lalamunan. Dapit, sakit kay Doc. 8300 pwede na siya kung sakit ang 69 years old na lalaki nagatrabaho nagasakit ang iyang kuto-kuto dapit sa dughan dako kayong posibilidad na kasing-kasing na siya kung yan ay mong edad niya habang nagatrabaho ka nagasakit kung ginayon mo na nagasaka diri sa iyong lalamunan lahi po na siya na basig pwede na siya na nakay hyperacidity or GERD ang ginaingon namo ana gastroesophageal reflux disease. Excuse me. Pwede na siya pero mas gwapo na patanaw sa doktor kay basig na kay nag-atake na ka wala ka balo. Labaw na kung nagatrabaho ka nagasakit. Delikado na sa 8300 8300. Ikan kay 9998 last week pa rin siya, taga Don Marcelino. Good morning sa inyo. Unta, nakaminaw ka ni sir? Dok, unsa gyud maayong tambal sa diabetes? Kay akong diabetes 8.9. Tapos dughan, pag maghuot akong dughan,
magluya man ko dayon og panington na. Sir, last week pa mo guni, so pasensya na kung unta okay pa ka sir. Pag diabetic gani unya na ay problema sa dughan dili controlled, pwede magka problema sa kasing-kasing. Kaya ang diabetes daghan kay na siyang tama. Karon, ang maayong tambal gid ana, ang pinaka lowest na pwede nimo matambal, ayaw mo paminaw sa lain tao ha. Metformin. Kabalo ko na ginayon sa kong mama, kung papa to ng metformin na makadaot. Makadaot na siya kung nakay problema sa kidney or dehydrated ka. Kana siya, kung nagasakay mong creatinine, kaya sige kalibanga dito sa metformin, kato sila, bawal to sila. Mo nang dili ka mag-self-medicate, kaya kailangan man sa bantayan. Karon, ang pinaka-kuan gidana is metformin. Okay? Kung kaya nimo 1,000 mg, pwede. Pero akong ginaingon sa inyo, ato mo sa doktor kay monitor man na niyang imo ang kidney function. Dili mo na siya basta-basta yung taon. So, mas gwapo na siya. Pa-check up sa doktor, labaw nang nag-aabot sa imong dughan ang sakit. Gikan kay 2274 Kapatagan Digos. Dok, akong apo babae, 2.5 years old. May nagburot dool sa pusod. Ipa-check up sa doktor, findings hernia daw ug mawala ra daw. Unsay treatments ug therapy na himuon para maagapan ang mawala sa yupa? Please advise. Salamat. Salamat po sa imong text message last week, 2274 from Kapatagan Digos. Kanang hernia sa bata, labaw nag less than 2 cm na siya gagmay. O sarado na siya. Kung up to 3 years old na sila, amantayan na nimo. Karon, kung wala na siya nagsarado, walay tambal ana na mainom, kailangan yun na siya i-operahan. Isarado kay kadugayan ana, simba ko palayo, musulod dito ang imong tinai. Imagine mo yung tinai, musulod dito. Unya ang tinai naman na siya tubig na maghimo man nagtubig sa sulod. Muburot siya, maipit siya, mura siya matuok. Mao na to, makita ninyo na ang pasyente magsuka-suka. Ito ang tinai, mamatay ang tinai, magka-problema ta kay base makakuan. Ngano dili operahan dayon karon? Naman gud sila mga ginabasa na libro na conflicting. Naiuban tao na ingon na pwede siya buhaton dayon-dayon. Napoy uban medical field na ginaingon na mawala na siya after 3 years old, masarado siya giya. So katong proponents of the medical field na kailangan sirado dayon, operahan dayon na siya. Pero dito ka natungdan sa katong nagtuo na ulaton pa siya para magsarado. Usually mga 3 years old na siya nagsarado. Obserbahan kung nagsarado gyud o wala, operahan siya. So manang dili ngano dili siya operahan dayon, kato ang rason na ay duha ka book way of thinking ang Western medicine. Okay, so ang last na to na pangutana. Gikan kay 7254. Dok, matod uban, dili daw maayo mo inom dayon og tubig. Gikan trabaho kay gabukal pa daw ang dugo. Labi na kung construction magtrabaho, tinuod ba ni Dok? Okay, so kung dili gani doktor ang nagstorya sa inyo, mao na ko ingkon sa inyo. Ayaw tuo. Kay unsang kinalaman sa mag-inom ka og tubig og magbukal imong dugo, layo ra kay tinuod na. Mao na tang kainomon tag tubig kay nag-dehydrate na tong lawas, nakulangan na siya tubig sa sulod. Mao na siya ang uban tao, maka-feel na siya og uhaw. Pasabot ana, na kulangan na siya tubig sa sulod. Mao nung kailangan mo minom. Bugnaw man ang init, wala problema na. Basta mo inom ka. Karon, kung ang gwapo gid ana is habang dili pa ka uawon, mag-inom ka. Habang nagatrabaho ka, labaw na sa ilalom sa init. Kanang sikag trabaho, labaw sa init, sington kay ka. Before ka mabot atong uhaw ka, mainom na kadayon.
Mo nang best way. So ayaw magtuwa ng dili doktor ha. So unta maminaw mo sa kuha kay sayang nasa akong laway diri sa itag storya diri no. Sayang po kayo mag-duty dyan sa Ronil. Oh, so mo na tong karon last ato ang programa next week na nasag ko. Tapos padayon na nato ang programa next week. So salamat kay sa tanan na kuan diri sa Facebook Live ug sa atong radyo. Mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.